at first put alam mo tanaw sa iya pero ang tinaw nagmahipan mi sa imo dito kay paminaw gina mo giba mo grabe nimo sa iya. Wala, oy, dili yun na, boy. Kabalo Kaya ka sa sa karon pagisulti na mo karon nagkatawa ra ka. Kanya. Dili sa grabe sa kita ko kung maayo ang dugyang gibuhat. Dili, ang ako amang god, wala lang sa mga boy. Kaya ano, gatuwa ko nga, atong banding sa kanang same sa mo, wala mo ko kabalong sa mga mo. Hello guys, good morning! This is Boy Kid. Kauban ako si Tintin and Tito Uyos. Karon guys murag time na namo karon nga makabalos kang Tito Shane. Hilig na siya. Unlike man na siya guys. Patay niya ni. Try na mo og prank. So ang matatalan sir nang among maasip mi nga nag-away mi Sir Uyos. Nag-away mi about sa vlogging, nag-away mi about sa kanang asip daw kuno nga manghilabot sa Tito Uyos sa mo hilig matulog mi ni Tintin. So, anak lagi. Tapos mag-away mi tapos hantod kinahanglan namo ang tabang ni Tito Shane makigistorya si Tito Uyos sa Tito Shane istoryahon mi muhilak mi tudo acting mi para tuog gid siya. Hilak okay la. Parang maghilak dito tanaw na to yung reaction kay kinahanglan muhilak siya. Successful ang ato ang prank kung mutulo ang luha ni Tito Shane. Kaya Kaya. wala. Kaya. Tara, game. Ang viewers sa Tito Uyos, gikan man na siya sa project ko. Mao galing inig na amo mag-live Oo. mo exit din ko, muhawa ko, mag-off din ko sa ako ang live kay kabalo ko dili na ako ang mga dili. viewers inyo ha managikan tanan maura nang naakoy kuan na ako'y tituyos nga live ko ay Lagi. nga vlog wala man na. Oh. Pwede na ako na i-delete karon dayon. Sa mi, Ben. Next sa mi, Ben. Dili. Ako lang Dili, i-delete ayaw, karon dayon. ayaw, Wala ko'y dili. problema. Yes, Dili basta- man na ako apong Dito, kuan. kabes, ug i-delete nimo, dili maghuot ang dughan ngayon nanay mo reaksyon. Di bang gudlain mo kayong Dili man ko dali Tito. Dili mo man ingon na bes. Labi mo Pa-explain nami para masabtan mi nimo. Dili kay i-delete nimo. You think dili mi guilty sa among mga gipambatig imong i-delete? Masakitan mo. Dili man na ako Uy. dili man na ako ang trabaho po. Oy, lagi. Dili ang trabaho. But we saw you're happy. Di po ko happy ngayon, anak mo. Dili. Pasabta gani mi para masabtan mi nimo. Namong ko'y mga pareha kang boy. Kaya Pareha pila kang mo ginawa kay expense imo sir nga okay. Di mo ka maminaw dit sugod kapilang balik-balik. Tanawa, musutoy kag istorya, wala ka kadungog sa mong explanation. Alis. Nga nakapayat sa imo grabe pa na mo paring kamot nga ma-please ka namon niya matabangan ka namon tapos inana naman nagyapon. Nga nani mga good best. Example lang. Mag-live ko. And ani best ha, mag-live ko. Hello mga katurjak buwakak. Mao ni si Nicole, tanawa si Nicole. So, 20 minutes to 25 minutes ako nang i-off best. So, pag off na ko, ang mga viewers sa Turjak Buwakak nabitin to. Unsa kay sunod ato no? Di man gud yan isa. Ana sa. Paumanas ako. La, unsa kay sunod ato nag-i-off na lagi ni Tito Shane ang live. Unsa kay sunod atong ganap no? Dayon mo sumpay ka og live. Sa pagsumpay sa imong live nakita gyapon si Kirara. Mawala ang ka-excite sa mga viewers bas kay nadugtungan na dito sa imong live. Which is the follow na Pero sila. nakay wala na ibawaan Tito Shane. Katong isang gabi nagtukog wala ako sa basay mo ha. Unsa man? Ano ka matulog ko sa isang panghigop. Di alam niyo kanana na. Kanang kay baka sakit kay dako akong respeto ka kanang Tito Uyos, wa ko ilabot kung mayo siya ron sa siya. Muna maghagag ko siya katong sa ko maghagag ko siya. Kanang sobra na pong kayo ba kanang di mo kasabot niya. Mga bayaran lugar kay bilugar diri dito. Bayaran lugar may. Dili katong isang adlaw kabalo ka dito yung gituo kabalo mo ana. Gusto namin mo uli, nitindin sa balay-balay pa lang, gusto namin mo uli. Pero gusto mo respeto lang sa imo dito. Wala ko mag-expect nyo, gina, nag-storya mo rin yung hilo, gina. Papauli na, gigil mi, papauli na mi, di na yung kagwanta niya, aso mi uli. May kwarta mo sa kinapapasa, pag-pagi ka sa imi kangkuhan. Sobrang na pong kayo sobrang na pong kayo, gabi may namong paningkamot para sa vlog, para sa digubol. Yang may isuan nga, yang may kuwan ka ng abot sanang, kanang kulab-kulab, grabe naman ako sulti sa iya dito sa initaw nga. Kanang, yaning buhaton, pero sobrang na pong kayo na, Ang kana mong win, ang muna, sa diba tito, muna yung mong mo sa kot ito, na win-win. win-win Oh, situation. win-win nga si dito. Di na win-win ito. Pinuang na magkina. Di na win-win, yung wala. Di na kami mga buring nila, di kami mga bayaran. Uy, nahanap din gusto mi ba, sabi ko, bol, gusto mi, at first put, alam mo tanaw sa iya, pero ang tinaw nagmahipan mi sa imo dito, kay paminaw gina mo, giba mo grabe nimo sa iya. Wala, dili yun na boy. Kabalo Kaya ka sa sa vlogging. karon pagisulti na mo karon nagkatawa ra ka. Kanya.
kay ko kung maayo ang yung ibuwat. Dili ang ako amang good, wala lang sa mga boy. Kaya ano, gatuo ko nga, atong banding nga sa kanang same sa mo, wala mo ko kabalong sa tabo. Alam, di ba na ako masuk dito na kayang ginahin mo sa buwa? Kabalo ka kitong gito, mini ako. Katong gito, gusto ko mo sabay sa hotel sa balay-balay. Iya kong gito, kaya kung nilin ako bato, iyang musukin. Sorry gid kay boy, wala ko kabalo sa mga ben kaya ako bitaw na Atong sa nga nagkasumbong ko sa imo, pero action mo kagkatawan to. Pero mapila mo, wala kay consent sa may buwa. gatuo ko kanang nagkabuang lang ba ninyo, wala ko ga-expect kay ana. Kaya wala dyan ko kabalogon sa nahitabo gyud boy, tinuod boy. Amoy, busasa ako dito siya nasa kita kay ko, kay maminaw ginako, kay bahog rami nimo sa iya. Wala man boy, ga-vlogging man ta. Wa man ko kabalo man ninyo. Ano ko kayo? Kamu ba ibar ka na dito? May bar ka, ilang ginin dito, ka na dito, ayun sa natin. Boy, ali sagot boy, mag-story to. Dili man yun anak boy. Abutin niyo. Okay ra ko? Boy, ay sa Ya, dali tin. Video dira, minsan video. Ay, sa pagbibigyan. Kaya pag video tin personal naman ito. Storyan lang na kuya. Kaya ilan ang uban na di man ta kontra. Hindi mo tawag, magbulag-bulag sa may kabubutot. Kaya dili po ko musugot best. Kaya maayo tong starting best. Wala ba? Mga tanawa mo yan, kung ano ito? Ano man, dili ko mag-ingunan na sa inyo. Kay Bes, gawin mo inginani, mga Manggol. sa kuha. Naman ko emotion. Ako nakita ni Kuya na, basig na mo na cover, nakuha na mo sa inyong emotion ba? So, tanaw ninyo, na nagkagusto ninyo, then kamo dili. Ako magkusulog ako sa iya. Magkusulog ako sa iya. Ano ko sa iya nga tito nga wala nang inana. Kapila na ako siya sulti ang inana niya. Mabukos man siya. Pero nga matulog may hubuan ko. Kung sa'yo mo gusto, Noy. Uy, ginukulod kung makakita ka Ana sa mo mga ako. junjun na- Nag-ana ko sa imo na mga joke-joke ram tatong inadto niya. Ano mga hubo mangyug ka niya. Di mo makatulog. Kaya nung ito ganito. Dili ko matulog permente kaya ganito. Wala ko ang joke na mo nga inyo. Di ba Si Argali o, maghiubog kayo mo. Oh, sa imong gibuhat kang tintin. Sa imong gibuhat kang tintin be. Mali ko ba, bariyar mo gutok. Ay, dili ang ko. Tayang ginanaan ka ng lagay ni tintin tito na tulog. Niya ka na kay patay makana sa mukuan, patay makana sa matulog. Yang binuangan. Sure, uy. Oh, kagabi po, ay mo patay kagabi. Kalayo, Murag yung mga bata. Wait, isa ba? Murag yung mga bata. Tayo. Pero ang magino may bawa dito sin nga. It's a prank. It's a prank! It's a prank! Si Boy, kamboy to. Si Boy ato. Balis ko! Tunay pan. Sorry! La la la. Nilok ang tay ka, Boy. Alam, antay ka, boy. Makapalit yung kaglulipap, ana. It's a prank. Sorry, it's a prank. Kay Nicole, nakabalo sa kada. Sakit. It's a prank. Puro sabot sa akong gibati ba? Murag naulaw sa naitabo. Ako kasabot kit sa akong labanan. Wala ko sa... Ano sa sir? Ayaw, gilak, sir. Ay, meron pa lang, nilak na galing ko. Ang tino dito sin kay wami ka pangandam kay nagkalit lang siya nag-acting nga wala pa may sulti go. Kay napa mang kami lain. Namimili niya. Ang abang artista namo wala pa ka perform. Wala lang may kapalo sa unsa. Ang kamera wala pa na blaster. Ang kamera wala blaster. Kaya dapat ako pa siyang apason. Sorry, wala Pero ko. sa dihang Hallelujah, nakalabay na Tito. siya din ha. Wala kayo ito'y kamera tanan. Wala. Atay, ito po yung acting ay. Na yung pagkahuman, wala dito. Gihimo na mong It's a prank ha, gihimo na mong rapist. Wala ka balong. Sa kamera. Wala, oy. Wala lagi ka plaster sa kamera kay ning labay na ka. Abay man ako go na. Kaya na naman siya. La. It's a prank. Wala tanan. Yarang ang binayot ni Tito Kuyos. Gatuwa ko, naglibog ko. Sa i-delete ko no.
abot sa kuot-kuot unsa magigyawayan. Kani magigay ko ano po. Lugay-lugay man ka. Gananan niyang itlog. Forward. Ang immoral. Ang itlog yun. Successful among prank. Dito sin. Prank ka. It's a prank ka. Labad ako. Smile be. Smile nga munyeka.